16 anyos patay, samtang 17 anyos nga higala niini, samdan atol sa nahitabong pagpanunggab. Human sa usa ka disco sa Sitio Sun-ok, Barangay Ibabao, lungsod sa Cordova, alauna ganyan kadlawon. Dead on arrival sa tambalanan ang 16 anyos nga lalaking biktima, kinsa nahiagom og samad dinunggaban sa dughan. Samtang samdan usab ang iyahang naong ug bukton ang 17 anyos nga biktima. Nasikop ra usab dayon sa Cordova Police Station ang 24 anyos nga suspect nga si Jimboy Inoc Gonzaga, kapin sa usa ka oras sumang sa hitabo. Mato ni Police Major Joffrey Grande, ang hipi sa Cordova Police Station, silos ang ilang isubay nga motibo sa krimen. Subay nagtuo ang suspect nga 16 anyos nga biktima ang nakigsayaw sa iyang uyab. Apan matod sa suspect, siya ang gihamagan sa mga minoridad nga biktima. Ingon sa mga tao nga saksi dito, dili gid baya gid ang iyang uyab mo nakakuan. Nakasayo itong maong biktima, itong namatay. Karon gani, mahay si kuan, itong si suspect, si Jimboy, nga ano iyang nabuhat ba? Nga di man day ko tumao. Ano abot sa iya nga istorya. Ito silos mamay. Sa tipis daw gibuhat mo kay ano action siya kamag na ko. Samtang gitataw sa Cordova Police, higpit ang ilang pagpatuman sa curfew matag alas 10 sa gabi.